Siripana! Siripana! Ate lang tibisyo. Ipurwak nan. Ipurwak nan. Sinutin maluwang. Maluwang. May makarabiyo! May makarabiyo! Mga chismosa, mga chismoso! Ay, marites! Ay, marites! Ay, Kapag Allah ka, chismosa kung kunang. maday! Tapagda mo sinusilukon. Ay, Sari-sari, hihihi. Kung kada yan, di pa lang ito naman. lani ko na. Lalaglo mo talaga. Wanto na. Ay, ag-iinom timo. Ay, damo lang. Ang mula ko yung huli. Hi! Nyoras na ka pa. Ay, musta kayo, tita? Namari Ay, te. kumari ni Ila. Namari Ay, te. namarites, namarites. Napina ko na. Hi Marites. Napandan? Boy. Hi Marites. Hi, Marites. Oh. Ay, Hi Marites. Ay, Marites. Magbiga mo, anak ko, nung ngobiyag ko, langit ko. Marites, Chismosa. Chismosa. Oh, da kayo nga Marites. Si kayo nga Marisol. Ay, Sol. Sol. Ay, Siripan na! Ipurwak na! kabanuga. Siripan na! Siripan na! Siripan na! Pagkalan tawin. Nukas dyan eh. Awalin natin natin. Amalat. Awalin sila. Sino ka man? Ay, awalin ni Cindy Pati. Labanuga. Shoot! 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 Nih, ay. Shoot! Shoot! Shoot. Ayun ko na yatin ko. Kaya. Yan. Madikaya? Siripan na! Siripan na! Naga. Aja cepat-cepat ko alay ko nung nasa tabakang sinay-sipa mo ka nung kaya. Ay. Mga kapikat. Labanuga. Tabako ah. Dagkat kabako ah. Ate lang tibisyo. Dati lang titipin ko. Dala mo. Ipurwak nan. Na. Nan. Na. Sinutin maluwang. Maluwang. Sinutin maluwang. Pintan kabalyo ako naman. Oh, guli ka kabaliyaw! Oh, guli ka mabisita mo! Nabisitaw! Ay! Napisit dyan. Napisit dyan. Oh, mato ka sa pasa na sabay na. Maging amot ka, sinalilig ako. Ay, sinalilig ka. Ay, Purwak! unpura. Purwak! Unpura. Magtaka sa tapa lang. Sinipa na. Dumay. Ah! Video na ni Mama Yaw. Hello. Pinito camera. Ay. Yeah, hello. Hello. Mga good morning nga mababaeng luto ay lalatag. Luto ay lalatag. Ay. Adi pinaglaganang. Nembang aldaw yo apaw. Nakayo amin nga. Ay, nakay amin nga pusa latag. Ay. Eh. Yo. Ganun lang. Eh, bigat. Good morning.
to everybody. Ay. Merry Merry Christmas, mga darling. Taga-jataji ko anay. Taga-jataji Canada, Amerika. Nagigita di Canada, Good evening. Kuwait, Dubai. Good evening, Dubai, Taga-jataji. Saudi Ay, sigurado. Good evening ko na. Good evening. Ay, Maria. Rabi na dyan. Jai. Good evening kayo amin. Evening. Evening. Ay, Good evening. good evening. Good evening. Ay, evening. Ay, Sige, mahal man welcome to my good evening. Anya? good evening. Ay, good evening. Evening hang evening. Evening. Eve. Evening. Oh. Yes. May makarabeo. Ay, magarabi iyo. Mga chismosa, mga chismoso. Mga chismosa, mga chismoso. Ay, Marites. Ay, Marites. Ay, Kapag Allah ka chismosa kung kunang. Maday. Napanda mo silsilukon. Napanda mo silsilukon. Ay, Allah. la. Sorry mga kapagayam. Wan apologize ma jam amok kay. Ay, good evening Toyo. Pero na, good evening. Ay, good evening, madam. Ay, Boys. boys. Allah. Good evening. Ay, naman. Tama na, danto. Yeah. Ay, ay. Oh. Ay, Kasi. okay. Alam. Alam namdamam da itin atan ada bekar ka. Nabram nanay. Allah. Allah. Kenapa? Tinwang! Ay, paglaw! Balay tinong. Ate Nay, Naglaklako ni nanay di ano, bote, plastic. Balay ka no ti kapalyo aja ini. atare, si Bakatare! Si Bakatare. Pungkot sa gini ko. Shoot! Ipang kutoy na. Manay lagi day. Allah ka. Pati ang vlog ki. Le, takilo ng beng! Nagtitin na pa ba? Pitpitin nanay. Pito. Jay. Ay, Nagpogi ni along na eh. huwag kong nagsungay. Nagwapo ah. Kapampangay. Kapampangay. Ay, sungay. Nagwapo ya. Aray ko. Eh, nagwapo mga anak ko. Tamay simabalaw. Gwapo. Pogi. Aray ko. Amaray ko. Hello, makarin ni Bibi. Ano maturog ni Bibi? Saan ni Bibi mo kasi? Ay. Hey, hey. Parang may kabalyaw. Parang may kabalyaw. Hi. Hi, say hi. Say hi. Hi. Ay, di ima ah. Hi. Naimbag na oras yung amin. Ang oras yung aming nga mag-iboy ng vlog. Kapay ko matay. Tapi ko matag na ay mag-video kayo. Tapi ko matag na ay mag-video kayo. Ay, mag-video kayo. Okay. At parso nga. Perswa. Okay. God bless you. Iyo. Iyo. Apa nila ako ata? Ay, Bing Bang!
Bigas dyan. Bigas dyan ka. Apa naglako ni nanay? Aglako ni nanay di plastic. Amin ko mga plastic kit malako di nagsaya. Anda mo ti plastic ngahan nga malako tag sa umet. Sa umay, kaya. Dagiti plastic. Pagigid na talata. Ay, susa. Ay, ay, duling. Ay, duling. Ay, Wala ka. Si pa yung nanay. 1. marinag. Maday, ang papampansin na One, sa ilaw. two, three! Mas baso nilatag. Try! Mas baso nilatag. 1. Ne, dapat bakto kitchen eh. Gaya mo Two. eh. Oh. Ah! Oh. Manungay paglakwan yun tita. May panganan tinuang. Pangalan ti aso. Aso nga. Ay, aso. Maria. Ay, aso. Maria. Lupot ni Wang Kubusa. Ay, Agay ka na. madi naman kung nag-hi. Ay, madi mga, di naman bilang ayo luto. Sa ba ng babae. Ay, aman. Kay salsalapay na gelato. Kay salsalapay na gelato. Neng. Nilang. Ay, Nabanog! Nabanog! ay, matikag suble. Masaluta ko ng taglaba. Ito na. Nagutin na po.